RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na sa iyang kaagi ka doon? Mau kining sa kababay nga taga Tagum City, Davao del Norte. Ang atong tatampo nagtasingan nga Daisy. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Daisy. Edmond, Wala tinodis. Love ti ka. May chance ka ko. dili makalisod kog maon mon kay gwapo ka. Unya, buutan pa gyud. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O mon, uyab na ta. Salamat, Dis. Nga wagi ko nimo pantusag dugay. Salamat kayo. Naol na'y uyab. Ikaw gyud ay Belen. Bitaw day uy. Nalipay ra ko nga may uyab na ka. Kaysa tong mga barkada, ikaw na labay ang way uyab. Ako na lang gisugot si Edmond day. Kay ako man sa ko nakita nga seryoso siya nako. Good luck sa inyong relasyon, day. Kumusta, babe? Ha? Kinsa imong gi-babe uy? Kinsa pa, day? Ikaw? Nganong nag-babe man kuno ka nako? Ganahan lang ko. Nga man itong tawagan ay. Okay ra nimo? Okay naman. Sige, kana lang atong tawag kanay. Babe, I love you, babe. I love you too, babe. Kining, babe, mananghidi ko nimo. Unsa man na, babe? Madto ko Manila. Ha? Magunsa man ka dito? Nanawag man ko na nga akong isuon. Na siya'y pasudan ako nga trabaho dito. Kun mauna. Malayo day ka nako. Sige lang, good, babe. Magtawagan na lang ta. Basig mangita kag lain dito, babe, ha? Di ginamay tabo, babe. Kay love ka, tika. Salamat, babe. Uy. Naod sa ka, uy. Ay, kinuktok manggod ka diha. Gimingaw ko ni Edmond day, uy. Oh. Hain mo dis, Edmond. Tuas Manila. Mao ba? Nakalitan man ko, uy. Mingaw man din kung malayo ni mo ang imong uyab. Anak gina, day. Pagtawaganay lang mo, aron mawa ang inyong kamingaw. Kumusta naman ka, babe? Mingaw na yung taon kaayo ni mo, babe. Parehas kita, babe. Bingaw na sabki ko na mo. Sige lang, babe. Antos-antos lang kita, ha? Kaya kung makatigom na gani ko dari, muli ko diha, aron magbinya ka ta. Lauman ko na, babe. Musta naman ka, day? Maori gihapon, day. Akong tanaw ni mo, no? Gilaay gid ka nga, wa din hingi mong uyab. Maulagi, day, uy. Di maayo ay. Aron malingaw ka, kuyog na ako. Asa man ta? Magkita mo sa ko mga friends ron. Kuyog na, aron di ka laayan. Ay, dili lang ko, day, uy. Naunsa man taon ka, uy. Kuyog ta, aron malingaw ka. Day, mag-inom di ay mo? Hey, pawa, lagot sa kalaay, day. Ayaw ka bala ka. Pwede ra kang dili mo inom. Guys! Ako ding amiga, si Daisy. Hi, Henry. Hello? Hi, guys. Ganina rin magsugod. Bago ba, uy? Lin. Ni lagi kay kuyog lagi. Joel. Akong amiga. Ila-ila sa day mo si Daisy. Day, si Joel. Hi, Des. Hello? Kahukot niyang nikunit sa kong kamot.
Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa maning nanawag? Nga sayo pa man kaayo ron? Hello? Kumusta? Kinsa ni? Ang bago ni mong amigo, si Joel. Kinsang Joel? Naliasa di mo malimot, oy. Joel ba, katong amigo ni Belen? Aw, ikaw day ni? Diin mo kag number na ko, uy. Nangaya ko ni Belen. Pwede ko muna sa inyo, ha, Des? Ha? Nga naman? Ginahanap kong makakita ni mo. Mana ko, ha? Dali ram din tutulo ning inyuhang des. Nga nung naghago pa man gyud kag anis amo, well. Kay gusto kong makakita ang pag-usap. Ha? Haan tinuod des, sukad nga nagkailat ha. Di na ka mawa sa kong nahuna. Mao to, nagpatabang ko ni Belen nga makakuha ang number nimo. Ug lipay ko ron nga nakita ka na ko pag-usap. Prangkahan talang ka, well, ha? Ah, Kung may plano man gali kang manguyab na ako, ayaw na lang gini ipadayon. Kay may uyab na ko. naibaw mo ko nga may uyab ka. O tuwaran sa Manila, di ba? Oh. Daisy, balag makaingon ka na ko nga presko ko. Gusto kong mahibaw ka nga love ka. Ug di ko mahunong sa kong tinguha ni mo hangtod nga maluoy ka na ko. Joel. Day, sorry gid kaayo ha. Namugos-mugod siya nga mga siya number ni mo. Maong ako na lang sing gihatagan. Okay ra day, uy. O wagid ko magtuo nga may gusto ba day siya ni mo. Day, naaragin mo ang desisyon day ha. Kung mo ba siyang sugton or dili. Dili na ko siya mahimong sugton, day. Kay may uyab na baya ko. Pila naman nun kaadlaw nga. Wa mag-online si Edmond. Akong sawayan og kontak yung number, P. Wa man kitubag ka. Hello? Papay maning dito pag. Hello? Kinsa imong tuyo? Hello? Mamalihugot ako ni Edmond. Ay, wa sa didi, naigilakaw. Kinsa din ipalihog? Si Emma, iyang kaipon. Ha? Tinuod ka, day? Day. May kaipon na din si Edmond dito sa Manila. Hoy, sigurado ka, ana. O lagi. Nakasulti na ko ang iyang kaipon. Unsa? Yan ang ibabaligipuhat ako, Edmond. Oo man ako magbinuang sa itong relasyon. Pero ganong ibo mo akong gipasakitan. Gano'n man. Ako pa nimo, day, no? Aron dili na ka maguna-huna ni Edmond. Og aron sa makabawas kasi ang gibuhat nimo, imong sugton si Joel. Ha? Lagi. Mo ni buhata. Ayaw na paghando mo tong Edmond, uy. Kawa to'y ayaw tawhana. Husto ka, day. Angay na tuod ako siyang kalimtan. Tinuod, des. Imo na kong gisugot. Oh, Joel. Basta isaad lang yun na ako ha nga dili ko ni mo binuangan. Pareha sa gibuhat ni Edmond na ako. O, des. Ako na isahan ni mo. Daydes, maayo kay nakita ta. Na ako ibalita nimo. Unsa man na, day? Nauli naman di dinhi sa ato si Edmond. Unsa? Unsa man, day? Kauban ba niya iyang asawa? Wa man day.
Siya ramang usa. Ha? Kumusta, babe? Mahimo ba? Ayaw na pag-babe na ako. Oh. O sa may akusa ni mo, Edmond? Ganang imo makong gipasakitan? Ganun nagita makaglain? Pasaylo ako sa kung nabuhat ni mo, babe. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. Disgrasya ang naitabo, babe. Unsa? Unsa diskrasya? Dugay na nakagusto na ako ang pag-umangkon sa asawa sa akong igsuon. Pero wa ko'y gusto niya. Hangtod nga usa ka higayon ni ana nga hubog ko. May nahitabo namo. Unsa? Pagkahibaw sa asawa sa akong igsuon. Gipatipon mi. Wa ko'y nahimo. Gawa sa pagsunod sa ilang gusto. Ginoo ko. Wa mi magkasinabot, babe. Pero may mag-away hangtod nga. Gibalik ko din sa ato. Mapasaylo ba ko nimo sa akong kibuhat? Babe, Mahimo ka na ko pa sa iluod. Pero dili na mahitabo nga mabalik ang ato relasyon. babe, May uyab na ko mo. O gisakitan ko si mong gibuhat na ako. Maong nga nagita na lang kong lain. babe, Ato na lang kinawatan nga dili kita para sa usa Edmond. Desi. Pilit nating ininuloy natin ang ating ugnayan. Gusto nga makigbalik si Edmond na ako. Pero wa say mahimo kay may bag-o naman kong uyab. Ug wa sa gumagmahay kay pinangga man ko ni Joel. Ug nagplano na sad mi nga magpakasal. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kadto mga higalang kaagi ni Daisy nga taga Tagum City, Davao del Norte. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga dekalahan, hindi tayo pwede. Di tayo pwede. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadri silang niining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.